mao kini ito ang latest weather update karong adlaw Biyernes, September 17, 2021. Ang low pressure area nga to ang gimonitor karong alas 3 sa buntag anana sa gilayon nga 90 kilometers east-southeast sa Romblon. Kini embedded or nakasukip gihapon sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nga nagapekto karon sa Southern Luzon, sa Kabisayaan ug sa Mindanao. Ang naisgutang low pressure area ubos ra ang tsansa nga mamahimo kining usa ka bagyo. Og sa tuong forecast, sulod sa 24 oras, ang Metro Cebu, apil ng tibok Central ug Eastern Visayas, dunay generally fair weather condition, magapasulabi ang kainit sa adlaw apan dunay gihapoy tsansa sa mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilat tungod lang sa mga localized nga thunderstorms ingon man hinungaw sa ITCZ. Para po sa dugang update, bisita ato ang website dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre ug maayong adlaw.